natang tanan sa karong hapon na guys, man ako nagkuha ni Lexi ja naghatag ko na tester kani anhi man siya tester ja. Paguli na mo ning palit is Lexi og kuanda. Saging nga isa ni sugba. Lami man lami. Taysa mga jo ko taysa. Magkaurot ka na alin na masayang. Nay saging. Ano na sa kanila? Sanip. Sabon nga wala pang Manglabas si mother. Kay. Ikaragod. Pagkailan ko na itong nakaraan. Mo ata. Sige na. Dakunas ko kung libre hukos ka na na sabay na ho. Lad Felix eh. Mamutro ba? Mamut star magarin. Uy! Ako masih mo is dari suruh gabi. Katili na, ingat sa una, libre ko sa sabay na ho. Dakan parang yun eh, malipay ni. Itagaan mo kung ate, 100. Di ang kapalit. Ayan, tas balay. Taysa sa mo. Yan isa niya. Ito yan ang kamerera. Ito na. Magamit Ang tatay rewa. Di mo siya tatay mo ka. Lad Felix. Gubot na. Gubot na. Dia, ngantarin jo dia. Yan jo. Hinog ba? Muli, kuhaan mo rin. Ginanggang o sa man Sa kinuan. Ginanggang. Haninganin dani na. Nagsino man. Kau na star magarin. Lakip kayo. Yang kami sa. Asa mas gwapan do sa TV taysa. Nanapod. Oh, ano, yan sa guwapa. Nanapod ah. Harap di kang yata sa imong ispilahan. Kuha pagajod. Hindi ka mag... Compare. Asa TV ka. Si Misay na magkuwang na mas Misay na. Ikaw mo di ka nagapahan Bayan bayan na nakasinabot na ba na Mana, magiging testing na aja kung tawagan sila out. Sa tanong ko pagkasun pa sa mga artong kuno. Mga asa usari ay Yun ako, tilapdos. Putda na. Putda na ini. Naiburo sa TV kinay. Ako balas ko dahil. TV kita ti. Nay, wa ko nung gidugos por amin nay. Nung gidugo. Yan. Tija. Na, beri siguro na eh. Ngayon di mo anak. Tius adal tunay. Amas dal tundang. Gutal na. Nagsuhay ka nag-ayod na eh? Ha? Kasuhay ka nag-ayod eh? Sakit na Pagkati. di. Sakit lagi mo itong ipakwa ka nakabuwan. Asam may butang ito? Bawa na si Ina siksik eh. Dami pagkata. Asam may butang na nay. Nay, asay butang na Lad nay. Felix eh. Ilang. Suksik. Ilam siya. Kabuho. Ito lang mo to. Hijarah, hadlot. Hindi ko kumakain. Diyan na si Jan, ito malagi madagat ng iayudihan mo na. Kaya kung ayudi. Magkala ito ipatang-tang pila tuig. Ngayon limitado na. Diyan naman po ito nga, katong murag puspuro nga ikuan ko no. Ino plan? Ang kaya mo na na. Ayun sila may nasulda na. Gwapa si ka taysa. Aw sa una ra. Hindi kong paingana. Mahal ko. Kung pa-ayod di, kung pa-ayod. Ayod di, balag muna si Mun. Ayudi, takuntang ni mo klatoris. Naghilag si Tatay ganiha taysa. Hilak na. Kaya mo. High blood sa tatay. May blood. Nay. Di pa na. Apa? Bisa na Nagpapayod mo Nay. ka. Jeez. Sungkor man sa una. Mahal na mag-uling usagin. Ang gani. Sa ako ba na Sa school? daw nga, sa dus. Kaya piso sa kadawin. Magkuwang na mas Misay Maguna na. to ta. Alam, mamubo tas kwanta. Diyan may abad yang nang sulat to, big buno nga. Mag-unro kayo ka nabubuhay kay Yan. magkuhan na po. Ano? Kuha siya kung tabi palog dabi. Kagipalitan do ka nagsaging, gihatid pa sa eskwelahan, gibuhatan pa dito, gihatid pa din Sir Limuel. Ah, garabi, mura prinsesa. Kaya na ako na ng Sir Limuel. Mura pang Limuel. Siya? Para mo sa birthday, February 29 po. Sa tiyaw. Bayot, dahil ng Limuel. Ate Ali. Oo. Since one birthday, Galagid suuna sila na ikakambas Limuel. Sa may rinaw eh. Tama po, may ban ko. Ugma, klase na. Bibis number na siya. Parang sa diyang hayaran, isusuntihan ka pala sa klase. Salamat dahil. Lunes Ano, huwag ikamanghaan.
No, 1 plus 1. The 300 si Isa is 1. Aso, ate Vic kaya tayo sa. Day, 1 plus 1. Hindi ko pumurot na yun. Mao na. Day, tabagas ako, 1 plus 1. Pepot makutay sa. Ana ah. Wa di magka-eskwela ka dyan. Tanak kay mamugo ta. Istot. Isaw daw. Danay bunga dadakas punuan. Liara na bunga. Bubuan kay arang luod di bubuan mamatay. Tabang-tabangan igbubo guys karon di masayang kay daghan na kadug bunga. Na. Tabang-tabangan og bubo kay dako maning bubuonon. So na. Kanina ra mga linya agwa panahuman. Amay dari kis ubos kay tambok. Dere may bungon guys da. Inatag silingan. Kuha ni kabuok. Upat. Naman ako pamubo guys da. Dahil ko sa kwarto kay ning paway ko maridyo kay ning aghang bagtan. Inrasas balde. Kay tadtaad mag-edit na po ko guys kay mag-upload kay kada gabi man di ko mag-upload. Kay maning kakay pa matag-vlog ug maadlaw. Diya ganihan nangahoy naman pag ko ganiha guys kay tuhang gipangahoy res naging adlaw kay nahurot naman ganinang buntag diya. Nangahoy na pug ko. Ngahoy ko kay maluoy kung nanay magsigpan ng dagin tarikaw sa ubos. Diya nahadlok ko gali nalisang ko kay mapay pag-ingin nanay nga pag bantay diha kay bisig nay hasus pag bira pa nas kahoy kay diha may luno bitaw guys arang dakaara din ang suwagit nagandagan ko. Uli na kuha na ko nangahoy. Tiwas pero na agahang agsa ko nasudla na og isa ka sakong kahoy. Diya giganahan pong sig pangahoy sig pamira. Pagbira lagi na hada may luno. Hadlog jud ko oy. Diya mag-edit ta pa kurong tataad guys. Diya, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Salamat kayo guys. Diya maran ang vlog guys at ang napadahang vlog og mga adlaw. Salamat sa pagtanaw guys amping tangtanan. Thank you for watching. Bye.